mabusa. Hala na sige kita ang mayungan ang irmana nasayaw na hiran kurasa upot ang sunatahan banda. Hala na sige kita ang mayungan ang irmana nasayaw na hiran kurasa upot ang sunatahan banda. Sikat good labi kung may patron, mga dayo lain-lain nga nawong an kadaman na agtuha plasa nag-aarig hinag kurasa. Sikat good ini nga sarayawon halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batan-on turat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita kay nasayaw nan bisita maupay ang kamustura kay damot hayaan nagala. Hala na sige kita kay nasayaw nan bisita maupay ang kamustura kay nagkakalupad ang kwarta. Bisita nga lagas na kung nalakat na uturo tumbak pero nang mimiling pahindaraga ngaya ik-aadupin kuratsa mga tao kinanhipausa kay an lagas nag-iba an porma pagsayaw lak niya in kuratsa nagluluhut-luhut ngan nga dupa. Hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay damot hayaan nagala. Hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay nagkakalupad ang warta. Nakikita ang banungan ang tukita makapyutong ang banung madinagit nun ay nakikita. Double masalamat Mr. Kim Kim Batlanggaw sugan na